اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدى إلى يوم الدين. أما بعد، وقال الله سبحانه وتعالى في محكام تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. Akong gisalam ang atong maigsuon karon nga nagpaminaw sa atong maong programa. Una sa tanan, akong ipasalamatan ang Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang pagtugot nga diin makahimo na usab kita og sama niini nga maong programa ang pagpaabot sa atong makaigsuonan kung unsa ang tinuod nga katudloan sa relihiyong Islam ug kung unsa ang kalahian sa relihiyon nga ilang gibarugan karon og niining pamaagi sa pagkunabuhi o sa din nga Islam nga anaa diri ang mga gipangtawag nga mga Muslim. Minahal nga igsuon, dili ikalimod sa atong kahibalo nga karong si manahuna adunay panagsaulog nga giatiman ang atong maigsuon nga mga dili mga Muslim, labi na mga igsuon natong Kristohanon. Ug nasayod kita nga kini ginganlan og Holy Week o kanang gitawag nga Semana Santa. Gani ang pagtawag padaan sa pagtranslate padaan sa Holy Week nga balaang semana gihimong Semana Santa, medyo naanay conflict gamay kay moingon ta nga Semana Santa sa ato pababayi ang semana kay Santa man, kung lalaki Semana Santo, so naanay conflict gamay. So Holy Week dapat balaan nga semana, di ba? So dili ta mag-focus diha, kung dili ang atong i-focus katong pinaka highlights o pinaka sentro ni ining maong ilang panagsaulog. Karon minhal nga igsoon, ang atong topiko niining maong kagabion usa kini ka Holy Week special ang gitawag ang atong uluhan unsay kamatuoran likod sa kamatayon ni Jesus sa cross. What is the truth behind the crucifixion of Jesus? Karon mga minahal nga igsoon, naay tulo ka butang nga kinahanglan una natong masabtan diha. What is the truth behind the crucifixion of Jesus? Ang una diha kinahanglan masayod ta kung kinsa ni si Jesus. Ano man, gisgutan man sa atong uluhan nga unsa ang kamatuoran likod sa kamatayon ni Jesus sa cross. So kinsa ni si Jesus? Nganong kinahanglan man nato tun-an kung unsa ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Karong minahal nga igsuon, unahon ako ang Islamicanhon nga panglantaw dito kang Jesus o Islamic view kang Jesus. Igsuon sa amua sa mga Muslim adunay mga pagtuo nga among gituohan. Gitawag ka nag-arkanul iman. Una, an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi min syarrihi min Allah. Karon kanang pagtuo, an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi, pagtuo sa mga propeta o sinugo, apil ka na sa mga pagtuo nga kinahanglan tuuhan sa usa ka Muslim dinhi sa relihiyong Islam. Ug nasulod diha ang pagtuo namo dito kang Jesus ang kalinaw man kaniya. Daghan pang mga propeta apan ang atong gisgutan karon si Jesus. Si Jesus sa Islam giila nga siya nga usa ka balaan nga tawo, usa ka buutan nga tawo, gipanganak sa usa ka birhen nga babayi nga si Maria, usa ka propeta sa Dios, usa ka matinud-anon, matarong, dili bakakon, masinulundon sa Dios, sinugo mensahero propeta sa Dios ug kauban sa mga banggiitan nga gitawag nga ulul azam sa mga propeta, gikan sa kadaghanang propeta siya na uban sa pinaka-top nga mga propeta. Karon mga minahal igsuon,
unsa po ning gitawag nato crucifixion? Ang crucifixion sumala sa Oxford Dictionary, crucify means by fastening onto the cross or by nailing onto the cross. Ha? Pagkalansang dito sa cross. To put to death by fastening on the cross o to put to death by fastening on the cross. Mao na gitawag og crucifixion. Pagkalansang. Karon igsuon aron matawag ang usa ka tawo nga gilansang sa cross nga matawag siya crucified o crucifixion, kinahanglan nga siya mamatay. Crucifixion ay sumala sa Oxford Dictionary, to put to death by fastening onto the cross. Sa Webster's Dictionary, to put to death by fastening and by nailing onto the cross. So kinahanglan mamatay siya. To put to death, mamatay siya diha sa cross, usa siya matawag nga na-crucify. Karon atong lantawon kung si Jesus namatay ba diha sa cross. Ikaduha, kining gitawag nato nga resurrection. Ang resurrection o pagkabanhaw sumala sa Oxford Dictionary, the act of rising from the dead. Ang buhat nga pagkabanhaw, pagbangon, pagkabanhaw gikan sa kamatayon. So kinahanglan namatay ka usa ka mabanhaw. Kay kung dili man ka mabanhaw, kung wala ka namatay. Dayon sumala sa Webster's Dictionary, resurrection with a capital R means resurrection of Jesus o pagkabanhaw ni Jesus. So, aron matawag nato nga siya nabanhaw o na-resurrected, kinahanglan nga siya namatay, an act of rising from the dead. Karon, ang crucifixion o crucify o crucifixion, ang buot pasabot, kinahanglan nga siya mamatay dito sa cross aron matawag siya nga crucified. Atong ladtawon karon kung si Jesus nabanhaw ba gikan sa pagkamatay o siya namatay ba diha sa paglansang sa cross. Kay kun wala namatay si Jesus, kun siya wala malansang sa cross o namatay diha sa cross, o kun siya wala namatay, sa ato pa wala siya nabanhaw. So diha ra ba ang pinakasentro sa pagtuo sa atong maigsuon mga Kristohanon? Igsuon, kining hisgutanan nato maghatag lang kog warning daan. Nga kini usa ka kamatuoran, unya sakit kini sa atong paminaw. Hilabi na nga ako dati ko nga Kristiyano. Kabalo kog unsa ni kasakit, apan magunsa man ang dili sakit, magunsa man ang lami, magunsa man ang tamis, kung mabuhi tas kinabuhi sa kabakakan. Ug dili nato makaplagan ang kamatuoran. Nga mauuntay makahaton nato sa kaluwasan. Igsuon, adunay mga punto nga kinahanglan natong masabtan diri. I-enumerate nako. I-dissect nato diri daan aron masabtan nato. Adunay mga pangutana nga akong ianda. Una, kinsa man ang adunay accreditation? Who is more accredited to teach salvation? Kinsa man ang masaligan nato nga motudlo og kaluwasan? Si Jesus ba o si Pablo? Ikaduha nga pangutana. Was Jesus resurrected as spiritualized, angelized body or physical body? Si Jesus ba, nabanhaw ba, o niya siya nahimo ba ang iyang lawas kay espirituhanon, o nahimo ba iyang lawas nga anghilanon, o physical ba nga body nga sama sa lawas nun sa usa ka tawo ang iyang lawas? Ikatulo, aduna ba'y usa ka bersikulo gikan diha sa Ebanghelyo, Matthew, Mark, Luke, and John, nga si Jesus gitawag nga siya resurrected o nabanhaw with a capital R, resurrected? Ikaupat, nga anong nahadlok man ug nagkurog man ang mga disipulo ni Jesus ug tinun-an ni Jesus sa panahon nga nagpakita si Jesus sa ilang atubangan? Anong nahadlok man sila ug anong nagkurog man sila? Ikalima nga pangutana, nga anong naghuna-huna man sila, nagdahom sila nga si Jesus usa ka espiritu? Anang panahon nga nagpakita si Jesus sa ilaha? Ikaunom, nga anong ang mga disipulo ni Jesus na nagkalipay man sa panahon nga ilang nakita si Jesus? Ikapito mga minahal ng igsoon, nga anong si Maria Magdalena ning adto man sa lubnganan ni Jesus human sa tulo ka adlaw, pag-abot sa tulo ka adlaw gikan paglubong kang Jesus? Anong ning adto man siya sa lubnganan? Ikawalo, kung si Jesus nabanhaw as spiritualized body,
espirituhano ng iyang lawas, giunsa niya paglihok o pag-isog, pagtuklod sa bato nga giali sa iyang ganghaan, sa iyang lubnganan. Ikasiyam, nganong gibutang man siya sa usa ka dako kayo nga kwarto, kung siya patay naman di ay. Ikapulo, why was Mary supposed Jesus as a gardener? Nganong naalaan man ni Maria si Jesus ingon nga usa ka hardinero? Ika-11, nganong nagpakaaron ingnon man si Jesus nga usa ka hardinero? Nganong wala man siya ning lantad sa iyang tinuod nga pagkatao? Ika-12, sumala sa Biblia, mamatay lang ang usa ka tawo usa ka beses. We only die once. Arise from the dead, resurrected. Then why is he afraid to die? Nganong mahadlok man si Jesus nga mamatay og balik kung siya namatay padaan? Ngano man, nahadlok man siya. Nagdisguise siya kay nahadlok siya sa mga Hudyo. Karon ika-13, sumala sa Juan kapitulo 20 bersikulo 17. Sa panahon nga si Jesus nagpaila kadto kang Maria, nagpaila kang Maria nga siya di si Jesus. Sa panahon nga muduol si Maria sa iya og mugunit, ngano niingon man si Jesus nga touch me not? Ayoko guniti. Ano man, kurinti si Maria nga kumugunit kang Jesus makurintihan siya? Ngano man? So usapod tas pangutana. Ato nang tubagon karon mga minalang igsod kanang pangutana nga atong isgutan. So ayaw mo kabalaka. Apan sabda kining akong gipangbuhian nga istorya. Sa diha nga si Maria ning adto sa mga kaigsuonan ni Jesus, kay gisugo siya ni Jesus adto sa akong kaigsuonan ug paybala sila nga ako buhi. Sa panahon nga si Maria ning adto sa mga kaigsuonan ni Jesus, ang mga kaigsuonan ba ni Jesus ning tuo kaniya o wala? Ang tubag diha, wala. Ngano man? Tungod kay nasayod sila sa ilang balasahon. Ug ang nakasulat sa ilang balasahon, imposible mahitabo nga ang usa ka tawo nga mamatay unya mabuhi og balik gawas kung kana adlaw nas paghukom. Sumala na silang balasahon. Karon, ika-15 nga pangutana. When they asked about proof and miracle, what did Jesus give them? Sa panahon nga sila dili motuo kang Jesus, nangayo sila kang Jesus og milagro, pamatuod aron motuo sila nga kadto si Jesus, siya si Jesus ug buhi si Jesus. Nangayo sila og milagro. Unsa may gihatag ni Jesus nga milagro ngadto kanila? Ang iyang gihatag ang example ni Jonas. Jonah and the whale. Ni Yunus kanang gikaon og isda. Gihatag niya ang example nga naman tungod kay si Jonas buhi. Ika-16 nga pangutana. Because Jonah is alive and Jesus is also alive. So, ang pangutana, pareha ba si Jesus o si Jonas nga buhi? Kay si Jesus, ning tagna siya nga ang iyang mahitabo sa iyaha sama sa nahitabo kang Jonah. Unya si Jonah o si Yunus buhi man. Unya moingon dayta karon nga si Jesus patay sa iyang diha sa lubnganan o diha sa kwarto. Karon igsoon ato ning sugdan. Mao ko toy mga punto at kinahanglan nato masabtan. Una sa tanan, husgutan nato una ang kaluwasan. Nalakbit nato ganina kinsa may adunay dakong katungod ug accredited, masaligan nato nga motudlo sa kaluwasan. Si Jesus ba o si Pablo? Karon, sumala na Jesus sa Mateo chapter 19 verse 16 to 17. Unsa gingon ni Jesus diha? Sumala sa iyang gikasulti chapter 19 verse 16 and 17 sa Mateo. Unsiya, og ania karon may usa nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga pagabuhaton ko aron ako maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan? Nangutana kang Jesus, unsaon ako, unsay akong buhaton aron makakuha og kaluwasan, salvation. Unsay gitubag ni Jesus? Sumala sa bersikulo 17, og siya miingon kaniya, nganong ginganan mo ako nga maayo? Walay bisan usa nga maayo kung dili ang Dios lamang. Apan kung ikaw buot mo sulod sa kinabuhi nga walay katapusan, bantayi ang makasuguan. So ang gisulti ni Jesus, in order for you to be saved, ang salvation, gitudlo ni Jesus, pinaagi sa pagbantay sa mga kasuguan. Following the laws and commandments. Keeping the laws and commandments. Karon, unsa may gitudlo ni Pablo? Sama ba sa gitudlo ni Jesus? Igsuon, diining puntuhan ning gamit kog duha ka Biblia sa gisulti ni Pablo. Tungod kay gikan diri sa King James version o sa Bugna version sa Bible, dili kayo maklaro. So ning gamit ko aning Philippine Bible Society o PBS nga Bible. Karon, si Jesus nagsulti nga ang kaluwasan pinaagi sa atong pagbantay sa makasuguan ug mga balaod.
si Pablo unsa ang gitudlo sa ato ha? Salvation can be attained by believing the death and resurrection of Jesus, not by keeping the commandments. Ang kaluwasan imong makuha pinaagi sa pagtuo nimo sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus, dili pinaagi sa pagbantay sa mga kasuguan. Aha mabasa, unang Korinto, kapitulo 15, versikulo 14. Unsa giingon ni Pablo diha? Bantay mga igsoon. Sumala diri sa King James Version o sa Bugna Versions Bible. Ang giingon ni Pablo, kapitulo 15, versikulo 14, unang Corinthians. Giingon diri, ug kung si Kristo wala banhawa, nan kawang lamang ang among pagwali, ug kawang lamang usab ang inyong pagtuo. Unsa giingon ni Pablo? Kung si Jesus kuno wala mabanhaw, not resurrected, sayang lang ang ilang pagwali, ug sayang lang kuno ang pagtuo sa mga Kristohanon. Mao nang gisgutan nato karon kung nabanhaw ba gyud si Jesus. Kay kung wala siya mabanhaw ug wala siya namatay, nan ingon si Pablo, sayang ang inyong pagtuo. Walay kapuslanan. Our preaching are in vain, and your belief are in vain. Walay kapuslanan. Karon igsuon, sumala kana sa gisulti ni Pablo. Mugamit ta karon. Sumala sa Colossians chapter 2 verse 14, additional sa gitudlo ni Pablo. Ingon siya, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out the way, nailing it to his cross. Muna giingon ni Pablo. Sa gipala ang sinulat sa mga tulumanon, nga batok kanato, nga mao ang supak kanato, ug gikuha niya kini sa taliwala nga iyang gilansang kini sa krus. King James Version ug Bugna Version sa Bible. Mubasa ta karon gikan sa Biblia nga Philippine Bible Society. Unsay gisgutan diha ni Pablo, unsay iyang buot pasabot? Colosas 2:14. Aron masabtan gyud nato. Sumala sa 2:14, ingon si Pablo, gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa cross. Ha? Si Jesus gasulti ang kaluwasan pinaagi sa pagbantay sa mga kasuguan. Sumala sa Mateo chapter 19 verse 16 and 17. Si Pablo nagtudlo nga wala na ng mga kasuguan. Ang atong utang, ang atong mga sala, gibayran na ni Jesus. Ahan niya gibayran dito sa cross. Ha? Lantaw nga igsoon ha. So kinsa may tuuhan nato? Si Pablo o si Jesus? Naan na nato igsoon kung mupili ta diya. Kung asa atong pilion diya. Basta si Jesus nagtudlo nga ang kaluwasan pinaagi sa bantay sa mga kasuguan. Apan si Pablo ning sulti, maluwas lang ka, pinaagi kung mutuo kas kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo. Karon ingon pa gyud siya nga mahimo nga walay pulos ang among ginatudlo, ang among gimawali ug ang inyong mga pagtuo kung si Jesus wala na banhaw sa cross. Wala na banhaw gikan sa iyang kamatayon. Karon igsuon, maunay atong hatagan og pagtagad karon. Kung atong gabiton ang balaan nga Quran, humana. Wala na tay ang hisgutan. Ang Quran explicit, very clear about aning hisgutana. Hisgutanan, humana. Humana gisulti ang Allah subhanahu wa ta'ala wa qawlihim. Og sila misulti, kinsa? Ang mga Hudyo. Misulti sila wa qawlihim, misulti sila uban ang pagkahambugiro, naghinambog sila. Inna qatalna al-Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. Ug alang sa ilang pagnulti nga adunay paghinambog sa pagkatinuod among gipatay ang Mesiya nga si Jesus nga anak ni Maria ang sinugo sa Allah. Apan unsay giingon sa Allah? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu, apan wala nila siya mapatay ug wala nila siya malansang sa cross. Walakin syubbiha lahum. Kundili adunay lain nga gihimo aron mahimong sama kaniya sa ilang paglantaw ug kato mo'y ilang nalansang. Wa innal ladina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, ug sa pagkatinuod sila nga mga nagkayamukat mahitungod niini adunay mga pagduda o mga pangagpas sa nahitabo. Pagduda lang o pangagpas ang ila, conjecture. Malahum bihi min ilmin ila tiba'ad dhann. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala sila'y hustong kasayuran mahitungod niini, gawas lamang sa pagsunod-sunod sa mga haka-haka o mga pangagpas. Only conjectures ang ilang gifalo. Gibalik pa yun sa Allah, wa ma qataluhu yaqina. Apan sa kasiguruhan,
wala nila siya mapatay. So kung Quran ang atong hisgutan ug atong gamiton igsuon, humana ang hisgutanan. Wala siya napatay, wala siya nalansang sa cross. Ha? Wala siya napatay, wala siya nalansang sa cross. Apan adunay nalansang asama sa ingon. So igsuon palpak ang ilang plano. Isulti na sulod sa Allah subhanahu wa ta'ala, sulod sa balaan ng Quran. Karon delikado ni. Tungod kay mga magtutudlo karon, unsa ilang ginatudlo? O kamo mga Muslim, sayang man. Sayang ang inyong 5 pillars of Islam, sayang ang inyong shahadatain, sayang ang inyong salah, sayang ang inyong zakat, sayang ang inyong pagpuasa sa bulan sa Ramadan, hapit na ra ba? Sayang ang inyong paghajj, sayang ang inyong pagtuo sa Allah, sayang ang inyong pagtuo sa mga anghel, sa mga propeta, sa mga balaang balasahon, sayang ang inyong pagtuo sa adlaw sa paghukom, sayang ang inyong pagtuo diha sa kadar sa balaan nga kapalaran, sayang na tanan. Sayang pud ang inyong ihsan, ang inyong pagkamatarong kung unsa, kung dili mo mutuo nga si Jesus namatay sa krus og siya iyang gibayran ang atong mga kasalanan dito sa krus. Mo ni ginasulti nila. So dili gid mo kasulod og paraiso. Not unless kamong mga Muslim dili mo makasulod og paraiso. Not unless mutuo mo nga si Jesus namatay kay nagbayad sa inyong mga kasalanan. Kung dili ka mutuo na dili ka malangit, dili ka maluwas. Igsuon. Umanana. Gitubag na sa Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan ng Quran. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalu, og sila misulti, la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Walay makasulod sa paraiso, dili ka mo makasulod sa paraiso gawas lamang kung kamo mga Hudyo ug mga Kristiyano. Tilka amaniyuhum. Ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, that is only their vain assumptions. Mao lamang kana ang ilang vain desires, ang ilang mga pangagpas, ang ilang tinguha. Mao lamang kana. Kul hatu burhanakum. Isulti kanila, produce your proof. Ipakita ninyo sa amo ang inyong kamatuoran, ang inyong pagpamatuod. In kuntum sadikin, kung kamo mga matinud-anon. Kay tungod sa ilang pagsulti, labi na kini mga pangulo sa relihiyon karong panahon na. Nakinumdum po ko sa una na ay sister dati sa Seventh-day Adventist, nagkita mi diya sa Plaza Luz, Pagadian City. Gingnan ko niya nga, brother, akong nadungog, nag-Muslim na daw karon. Oh, alhamdulillah, nag-Muslim na ko karon. Siyang asa ato pa, imo nang gibiyaan si Kristo. Imo nang gitalikdan, nga gipakamatyan ni Kristo sa krus, ang atong mga kasalanan. Sumuog yun na ang nasa ilang mga una-una mga minalagigsoon, busa dili ka maluwas. Dili na ka maluwas, ana. Kay ang gitubos ni Jesus nga kasalanan dito sa krus, kinanglan katura mang mutuo niya. Maura to'y maluwas. Mo na yung sulti sa ako. Pero kita kas a Muslim, yatagan ako siya daghang tubag. So, na-convince siya, pero wala siya nag-Islam. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala nalay bahala siya. So, karon nagsuon. Kaya ato manghisgutan dito. Nga, si Jesus man kaha, mabanhaw, o nabanhaw, sumala silang pagtuo. Mabanhaw, Domingos, kadaon. Resurrected bodies are spiritualized. Sumala sa Biblia, sumala ni Pablo, ang lawas nga mabanhaw, mga minahal nga igsuon, mahimong spirito. Mahimong spirito. So kinahanglan si Jesus, kung nabanhaw siya, kinahanglan spirito na siya. Atong basahon, 1 Corinthians chapter 15, verse 42 to 44. 15, verse 42 to 44. Giingon diha, ingon man usab niini ang pagkabanhaw sa mga minatay. Ginapugas sa pagkamadunuton, ginabanhaw sa pagkadili madunuton. Ginapugas sa kaulawan, ginabanhaw sa himaya. Ginapugas sa kahuyang, ginabanhaw sa gahom. Ginapugas nga lawas sa kinaiya, ginabanhaw sa lawas nga espirituhanon. O sige ni Pablo, once kuno nga mamatay ang lawas, ginabanhaw sa lawas nga espiritu. Espirituhanon. Dili na sama ani, espiritu na siya. Karon atong lantawon kung ning-uyon ba pud si Jesus ana? Ning-uyon ba pud si Jesus ana? Karon atong hisgutan kadtong naay kinaiya ang mga Hudyo sa ilang kapanahunan. Nga once ka ang usa ka babae ug lalaki magminyo gani sila, kung katong bana
mamatay unya dili siya kahatag og anak dito sa iyang asawa, mamatay ang bana, ang katong babae nga nabilin pangasaon sa igsuon natong lalaki nga namatay. So kung wala na pud siya kahatag og anak, mamatay na pud tong ikaduhang bana nga igsuon atong una, ang igsuon na pud gihapon mangasawa na pud aning babae. So ikatulo na to nga bana. Unya wala man gihapon kahatag og anak. Unya ning sunod na pud tong ikaupat nga igsuon nga lalaki o gipangasawa gihapon tong igsuon, gipangasawa tong asawa sa ilang igsuon. So wala gihapon naburos. So ning abot og pito na kalalaki ang nakapangasawa sa babae nga wala gyapon siya naburos until such time ang babae na pod namatay na pod. So mo toy batasan sa mga Hudiyo nga kung naay mamatay ang ilang igsuon nya dili siya kapaburos sa babae, ilang pulihan. So pildi pulihan mga minahal nga igsuon. Karon niya ang panahon na naay nangutana kang Jesus. O magtutudlo kadtong pito ka lalaki nga nahimong bana sa babae sa adlaw sa pagkabanhaw, katong babae nga nakapangasawa atong mga nag-igsuon nga pito ka buok, kinsa may iyang mabana? Gipangutan na si Jesus. So unsay tubag ni Jesus? Mabasa nimo diha Lucas kapitulo 20 bersikulo 36. Ingon si Jesus, kay dili sila mamatay, kay sila masama man sa mga mandulunda o sa mga anak sa Dios. So dili na kuno mamatay ug dili na mga sawa, mga minahal nga igsuon. Mahisama ang ilang lawas nga lawas sa mga anghel. So, ingon si Pablo nga once nga mabanhaw ang patayng lawas, mahimong espiritu. Ingon po si Jesus, once nga mabanhaw ang patayng lawas, mahimo siya nga angelize, mahimong sama sa anghel. Sumala kini sa Biblia ha. Pero kami mga Muslim atong klaruhon nga wala nakabase ang among pagtuo sumala sa Biblia. Kung dili nakabase kini sa balaan nga Quran ug sa sunna sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mo kadto mga minahal nga igsuon. So atong klaruhon karon. Sumala sa nahitabo sa upper room sa lubnganan ni Jesus. Unsa man si Jesus? Ang iyang lawas espirituhano na ba? Ang iyang lawas anghilano na ba? O lawas sa gyapon sa tao nga pisikal? Adunay tubag diha mga minahal nga igsuon. Sumala diha sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 36 ug 37. Na ang tubag diha. Ngun diha, Jesus stood in the midst of them and say shalom. Si Jesus ning tindog sa tunga nila ug misulti shalom, ang kalinaw maanaa kaninyo. And they were affrighted and they were terrified because they thought that they had seen a spirit. Unsa daw? Nahadlok sila, nagkurog sila sa panahon nga nakita nila si Jesus ug giingon si Jesus sa ila, shalom, ang kalinaw maanaa kaninyo. Nganong nahadlok man sila? Nganong nahadlok sila kang Jesus? Tungod apan sila na nagkurog og nangahadlok og na nagdahom nga nakakita sila og usa ka espiritu. Nagdahom, nag-expect nga sila nakakita og usa ka espiritu. Sa ato ba dili siya espiritu? Bantay igsoon, lisuon na pud dis mga magtutudlo. Lisuon na pud dis mga pangulo sa leon. Moingon na pud sila, na fulfill ang giingon diha sa una nimong gibasa nga bersikulo. Nga nabanhaw nga espiritu na. Kayo igsuon, klaruhan ninyo pagbasa. Giingon diha og sila na nagdahom nga nakakita sila og espiritu. Sa ato ba nagdahom dili siya espiritu. Mo nang nahadlok sila mga minahal nga igsuon. Why did they think that he is a spirit? Nganong nagdahom man ang mga tinun-an nga siya usa ka espiritu? Igsuon, nagdahom sila nga si Jesus usa na ka espiritu tungod kay nadungog nila gikan sa tabi-tabi nga si Jesus gilansang sa cross. Nadungog nila gikan sa tabi-tabi nga siya namatay sa cross. Nadungog nila gikan sa tabi-tabi nga si Jesus namatay og gilubong og 3 na kaadlaw. Nadungog nila asa? Nadungog nila gikan sa tabi-tabi. Hershey's, mga sulti-sulti, mga chismis, tanan tabi-tabi lang nila nadungog. Bunang nahadlok sila kay nagdahom sila nga espiritu na si Jesus. Igsuon, nganong magdahuman sila nga espiritu na si Jesus? Tungod kay gisgutan sa Biblia. Marcos kapitulo 14 bersikulo 50. Giingon diha, and they all forsook him and fled. Unsa daw? Muunang wala sila kasayuran ang mga tinun-an ni Jesus kay sila tanan ilang gibiyaan si Jesus. Atong panahunan na nga siya gidakop. Atong panahunan na siya ilansang sa krus.
Ang ilang nadungog na lang tabi-tabi, dili na sila eyewitness. Wala na sila kakita. Nganuman, sumala diha sa Biblia, Marcos 14 versikulo 50, they all forsook him and they all fled. Sila tanan ila siyang gibiyaan, gipasipadaan og nanglupad sila tanan. Gipasagdan nila sa Jesus. Sumala kana sa Biblia. Muuna nga abin nila nga si Jesus namatay. Abin nila nga si Jesus nagpakita sila espiritu na, kay abin nila namatay. Pero sa pagkatinuod, si Jesus wala gayod nahimong espiritu, kay wala siya namatay. O si pamatuod. Okay. Si Jesus gaklaro sa ila. Jesus clarified to them that he is not a spirit. Giunsa nga paagi nga giklaro ni Jesus. Sumala sa Gospel ni Luke, chapter 24, verse 39 to 40, Jesus cleared and proved to them that he is not a spirit. He is not resurrected. Sumala sa Lucas 24 versikulo 39 paingon 40. Giun sa pagsulti sa Biblia. Tan-awa ang akong mga kamot ug ang akong mga tiil nga ako gayud kini. Kupti ako og tan-awa kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa gitan-aw ninyo nga ako adunay bukog ug adunay unod. Ug sa nakapamulong siya niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Sa ato pa igsuon, si Jesus iyang gipamatud-an ngadto sa iyang mga tinun-an nga siya wala namatay ug wala siya nahimong espiritu. Mo nang iyang gisulti nga ayaw mo kahadlok. Ako ni, lantawan ninyo akong kamot, ug ang akong mga tiil. Ako na ay unod, na ako'y bukog, ug ang espiritu walay unod ug walay bukog. Sama sa inyong nakita nako nga ako na ay unod ug na ay bukog. So iyang gipamatuod sa ila nga dili siya espiritu. Kay wala man siya namatay. So walay na crucified. Wala siya na resurrected. Kay wala man siya namatay. Mabanhaw ba day nang wala namatay? Karon igsuon. Dugang paniana. Na nagkalipay ang iyang mga tinun-an. Nalipay sila. Anong nalipay man sila? Tungod kay Jesus wala namatay. Buhi siya. Karon, ikaw karon, kung naa kay minahal, hilabi na magtutudlo nimo, maestro nimo. Karon igsuon, sa panahon nga diha nagkaatubang mo, kung siya wala namatay, dili ba ka malipay? Malipay ka. Pero kung namatay to, ang imong magtutudlo, maestro, malipay day ka, dili ka malipay. Nganong na nagkalipay man ang iyang mga disipulo, tungod kay si Jesus, buhi. Ang ilang magtutudlo, buhi. Ang ilang magtutudlo, dili espiritu. Kay wala siya nabanhaw gikan sa pagkamatay. Karon, sumala sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 41-42. Ug samtang nagaduha-duha pa sila, napa sila pagduha-duha. Samtang nagduha-duha pa sila tungod sa kalipay ug sa kahibulong, siya miingon kanila, aduna bay makaon kamo dinhi? Nangayog makaon si Jesus mga minalgigsuon. Ug ilang gihatagan siya og bahin sa sinugbang nga isda ug bahin sa usa ka udlan nga dugos. Si Jesus iyang gipamatuod ngadto sa iyang mga tinun-an tungod kay nagduha-duha pa sila. Busa nangayo siya kanilag makaon. Ug gihatagan nila siya og sinugbang nga isda ug udlan nga dugos. Kanang dugos nga wala pagikuha ang dugos gikan sa balayan, usa ka udlan nga dugos. Honeycomb, mga minahal nga igsoon. Sa ato pa usatos pamatuod nga si Jesus buhi, wala siya mamatay diha sa krus. Karon, the story of Mary Magdalene. Ngadto na po ta sa istorya ni Maria Magdalena. Minahal nga igsoon, sumala sa Biblia, si Maria Magdalena ning adto sa lubnganan ni Jesus, magisgutan diha sa Juan kapitulo 20 bersikulo 1 ug Marcos kapitulo 16 bersikulo 2. Ning adto si Maria dito sa lubnganan ni Jesus ikatulo nga adlaw. Karon igsuon, ang pangutana, kung si Jesus namatay pa, o si Maria nakabalo nga namatay si Jesus, Maria Magdalena, dili Maria nga inahan niya, Maria Magdalena. Kung namatay pa si Jesus, nganong adtuon man siya ni Maria Magdalena dito sa iyang lubnganan, dito sa iyang kwarto, human sa tulo ka adlaw? Nganong adtuon man ni Maria? Nga ikatulo naman ka adlaw, gikan nga namatay kuno si Jesus. Unsa may tuyo ni Maria dito? Iyang simhuton ang patayng lawas? Nga kabalo naman siyang mabaho gito kung patay man gani. Pero nganong giadto man niya? Giadto niya unsay tuyo ni Maria? Gisgutan diha. Marcos kapitulo 16 bersikulo 1. Makita nimo unsay tuyo nga ning adto si Maria. Og sa miagi na ang
adlaw nga ipapahulay human sa Sabado, si Maria Magdalena ug si Maria ang inahan ni Jacobo ug si Salome na malit og mga pahumot aron sa ilang pag-adto, ilang ikadihog kaniya. Unsaon nila? Ilang masahion, ilang imasad si Jesus. Karon igsoon, mangutana ko ninyo. Ang mga Hudyo ba nakadungog ba mo sa ilang kultura nga gikan pagkamatay sa patayng lawas, human pag-abot sa tulo ka adlaw, ilang atuon silugnanan kay ilang hiluton? Nakadungog mo? Wala. Ang mga Kristiyano ba, gikan pagkamatay sa lawas, tulo ka adlaw, adtuon ba nila? Kay ilang hiluton? Wala pod. Dili pod. Ang mga Muslim ba, hiluton ang patayng lawas ay katulok adlaw. Saan pa ni paghilot, nga gilubong man dayon. So wala pod. So igsoon, unsa may tumong ning adto si Maria Magdalena dito sa lubnganan ni Jesus? Tungod kay kabalo si Maria Magdalena nga si Jesus dili patay. Mao nang iyang hiluton, iyang i-massage kay si Jesus kabalo siya nga buhi. Wala siya namatay. Wala siya nabanhaw. Kay siya buhi pa gyud sa sinugdanan. Sumala sa uban nga mga referensya, sa diha nga si Jesus gitangtang nila sa krus, ilang ipakanaog. Nakakita si Maria nga naay kinabuhi ang iyang lawas, ang iyang limbs. Pero wala ning singgit si Maria nga siya buhi. Kay kung iyan ang gibuhat, tiwasan siya sa mga sundalo nga Hudyo. Patyon gyud siya tiwas. Pero unsay nahitabo? Si Maria naghilom. Unya human ing abot ang tulo ka adlaw gikan pagbutang dito sa lubnganan, giadto ni Maria, gadala siya og haplas kay iyang hiluton. Sa ato kabalo siya buhi. Buhi si Jesus. Karon igsuon, lain pa. Sumala sa Juan kapitulo 20 bersikulo 1 o sumala sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 4. Nga pag-abot nila dito sa kwarto o lubnganan ni Jesus, ang usa ka bato nga giali dito sa ganghaan sa lubnganan ni Jesus was removed. Nawala na dito. Natangtang na dito. Karon igsuon og ang katupong panapton nga lino nga ibugko sa mga samad. Wala na pud, natangtang na. Kung karon espiritu pa si Jesus kay gikan siya sa pagkabanhaw. Kung espiritu pa si Jesus, giunsa niya pagtuklod ang bato. Dili na niya ito magunitan kay espiritu naman siya. O giunsa niya pagtangtang kadtong mga lino nga panapton. Kung espiritu pa siya, sa ato ba dili siya espiritu. Physical ang iyang lawas, sama sa kung unsay naa nato karon. Wala siya mamatay. Karon igsuon, sumala pa ni Jim Bishop kadtong moong kwarto nga gihimong temporary nga lubnganan kunuhay. Dako kayo. Unsay gidako niya? 5 feet wide, 7 feet in height, 15 feet in depth. Perting dako as kwarto. Pangkawasa, pangdato. Karon igsuon, kung patay pa si Jesus, patay na ang iyang lawas. Nganong ibutang man siya expensive nga klase sa kwarto? Nga kung mamatay kani adto, ila man ritso nga puston sa panaptong puti ilang ilubong. Gamay ang iryang ilang lubnganan. Nganong si Jesus gibutang nila sa pangdatong nga kwarto. Ug katong kwarto ha, ang tag-iya to usa ka sacred disciple of Jesus nga kwartahan, adunahan. So kadto gigamit nila nga room dito lagi butang si Jesus. Ano man, kabalo silang buhi. Kay kung patay pa to, ilan na to gilubong dito sa yuta. Ilang gihipos si Kristo. Sumala ka na sa Biblia. Karon igsuon, lain ra pud nga punto. Nganong naalaan man ni Jesus, nganong naalaan man ni Maria si Jesus nga usa ka hardinero? Ha? Mabasa nimo na sa Biblia. Juan kapitulo 20 bersikulo 15. Juan 20 bersikulo 15, makita nimo diha mga minahal nga igsuon. Jesus sent unto her, Woman, why weepest thou? Whom seekest thou? She supposing him to be the gardener, said unto him, Sir, if thou have borne him hence, tell me where thou hast laid him, and I will take him away. Sa Bisaya pa, si Jesus miingon kaniya. Ha? Nagpakaron ingon si Jesus nga siya usa ka hardinero, gardener. Babayi, ganong naghilak man ka? Kinsa ba imong gipangita? Pero kabalo si Jesus unsay tuyo ni Maria, pero ang gisulayan. Siya nga naghuna-una nga kadto mao ang magbalantay sa tanaman, miingon kaniya. Si Maria nga naghuna-una nga katong nangutana sa iya, mao'y magbalantay dito sa garden, magbalantay sa tanaman. Unsay giingon ni Maria? Sa English, bantay ninyo igsoon. Sa English ingon si Maria, Sir, if thou have borne him hence,
Sir iyang gitawag. Lalaki. Unya karon sa Bisaya gitawag na Ginoo. Kung imong gikuha siya gikan dinhi, tug-ani ako kung hain nimo siya ibutang. Ginoo. Sa ato pa, kining paggamit nato ang mabasa nato diya sa Biblia, once nga tawgon si Jesus nga Ginoo, wa na nagpasabot nga siya Dios. Kung dili nagpasabot as a gentleman. English, sir. Pagka Bisaya gitawag ni Maria Ginoo, pero wala siya kabalong nga si Jesus to. Ang iyang una-una ka to, magbalantay sa tanaman, gardener to, pero gitawag niya og Ginoo. Sir, kung sa English pa. Kung sa Tagalog pa na, syempre, gentleman good. Ginoong sa Tagalog. Kung babae, ginang. Muna diya sa Bisaya po, gitawag po niya ang magbalantay sa hardin, Ginoo. It doesn't mean nga katong hardinero, usa ka Dios. Kung dili, usa ka lalaki. Mo ka na mga minhangison. Kinahanglan ato ning klarohon. Nga once ka na mo'y mabasa diya nga si Jesus gitawag og Ginoo, dili mo pasabot nga Dios siya, kung dili lalaki siya. Lain pay ato. Sumala sa 1:20 versikulo 15, gisgutan niya diha nga naalaan si Jesus, nagdisguise si Jesus nga usa ka hardinero o si Maria nagtawag kaniya. Diha sa 16 mga minahal nga igsoon, makita nimo diha sa sunod nga bersikulo. Jesus said unto her, Mary. Nagpaila na si Jesus sa iya. Si Jesus miingon kang Maria, Mary. Gitawag niya ang pangalan ni Mary. Nganuman, aron makaila si Maria nga ang iyang kaatubang si Jesus. Igsoon kabantay mo anang nga ay close na to, na isuod na to nga tao. Nga once nga tawago ng atong pangalan, makaila ta kung kinsay gatawag bisag wa takita niya. Likod sa pader. Tawgon ka, presa ko, munay mo tawag na ko, Brother Idris. Wa pa ko kakita sa tao, kaila ko kinsa. Tungod, kay kabalo ko sa paagi sa iyang pagtawag sa akong pangalan, tunada sa iyang pagtawag, o ang iyang tingog, makaila ko, hilabi nagsuod na ko nga tao. Karon si Maria, sa diya nga nagpaila na si Jesus sa iya, gitawag ni Jesus ang pangalan niya, Mary, Mary Magdalene ha. So, nagkabalo si Maria nga, ay, ikaw da ini, magtutudlo. So sa panahon nga, nakita niya nga, ay, ikaw da ini, magtutudlo. Iyang gitawag, Rabboni, o my teacher. O akong magtutudlo, Rabboni, kung sa Hebrew nga pinulungan. Unya, sa panahon nga muakmal siya, mugunit siya kang Jesus. Unsay giingon ni Jesus? Touch me not. Ayaw ko guniti. No limit ang hiri. Ha? No limit ang hiri. Touch me not. Ayaw ko tanduga. Ayaw ko guniti. Nga numan nga si Jesus dili magpagunit. Tungod kay si Jesus nagpamati pa sa sakit. Sa iyang mga kamot, sa iyang mga tiil, sa iyang pangkulata, nagpamati pa siya sa sakit. Muna ingon siya, touch me not. Human sa ingon niya, touch me not, babae. Sa Bisaya, ayaw ako paghikapa. Nga naman, kay wala pa ako kaadto. Wala pa ako makaadto sa akong amahan. Nga inyong amahan. Sa akong Dios, nga inyong Dios. Paborito kay ni sa mga daing nga mogamit og comparative religion, mogamit og Biblia, Juan 20:17. So atong kwaon ang unang point dito. Babae, ayaw ako paghikapa. Touch me not. Ngano man? Kay wala pa ako kaadto sa akong amahan, nga inyong amahan. Sa akong Dios, nga inyong Dios. Sa ato pa, wa pa siya kaadto sa amahan, wa pa siya kaadto sa Dios. Karon igsuon, kinahanglan before siya moadto sa amahan o sa Dios, kinahanglan ang iyang lawas spiritualize. Espirituhano na, anghilano na, dili na ingon ani nga klase sa physical. Ngano man, kung moadto siya sa amahan, ingon ani ang iyang lawas, kabalo ka sa tao, mamukaon, pag human sa mukaon mo inom, pag human sa mabusog mahilisan, mukasilyas, mga silyas siya dito sa langit. Mo ka na igsoon nga dili mahimo, nga moadto siya dito, nga ang iyang lawas tawhanon. Kay mga silyas siya dito, malibang siya dito, mangihi siya dito, mangluwa siya dito. So dili makatarunganon. Unang, siya ayaw pagkikapa. Wala pa ako kadto sa amahan. Tungod kay tao pa siya. Wala siya nahimong espirituhanon. Wala siya nahimong angkilanon. Why did Jesus disguise as a gardener? Nganong nag-disguise man si Jesus nga siya usa ka hardinero? Ano? Tungod kay siya nahadlok sa mga Hudyo. Ha? Nahadlok siya sa mga Hudyo. Unya ang espirituhanon nga lawas dili na mahadlok bisag unsa. Ano man dili na mamatay balik.
Yun sa pagkabalo brother, nga ang espirituhanon nga lawas dili na mamatay balik. Okay. Basahan nimo. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27. Kani nga atong programa karon, ako gyud ning mas gi-point sa atong mga igsuon nga mga dili Muslim. Kay sila may nagsaulog ani sa ulogon na to karon. Sa ulogon nila karon. So atong dirita mag-focus sa ilaha. Unang ning gamit more on biblical ang atong gigamit. Sumala sa Hebrehanon 9 bersikulo 27. Ug ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tawo ang pagkamatay sa makausa lamang ug sa tapos niini adlaw nas paghukom. So daw, ang kamatayon kas alang paghuman sa kamatayon adlaw nas paghukom. Sumala sa Hebrehanon 9 bersikulo 27. Ang taon na to. Ang ginina atong gibasa, ang lawas mamatay kas alang. Hebrehanon 9:27. Garon, sumala sa Lucas 20 bersikulo 36. Ningon si Jesus 36, neither can they die anymore, for they are equal unto the angels. Dili na sila, dili na kamo mamatay pag-usab, siya gasulti ha? Tungod kay ang lawas sama na sa mga anghel. Ha? So nganong nahadlok man siya sa mga Hudyo? Nganong nag-disguise man siya nga siya usa ka hardinero, nga dili siya si Jesus? Tungod kay nahadlok siya sa mga Hudyo. Basig dakpon siya balik, patyon siya. Kulatahon siya. So, nag-disguise siya nga usa ka hardinero. Og nahadlok siya tungod kay ang iyang lawas dili pa spiritualize og dili pa angelize. Angelize mga minahangig igsoon. Karon, lain pay ato. Jesus informed Mary that was him by calling her name, and Mary recognized him and by saying Rabboni. Mao kadto minaliyo sa atong isgutan ganina nga si Maria nagpaila si Jesus ngadto kaniya nga siya mao ang iyang magtutudlo nga si Jesus. Karon mga minahangig igsoon, sa diha nga si Jesus nanugo kang Maria, ato ako mga katawhan dito. Sumala sa Marcos 16:11, ato ako mga katawhan dito. Ang atong mga comment, inshallah ato nang basahon. So pagbutang lang mo unsay mga pwedeng ipangutanan ninyo diha. Marcos kapitulo 16 bersikulo 11. Giingon diha 16:11, and they, when they had heard that he was alive and had been seen of her, believed not. Wala sila ning tuo kang Maria. Ngano man, tungod kay kabalo silang kasulatan nga imposible na mahitabo. Once manggani nga mabanhaw sa ato ba espirituhanon na, ang hilanon na, muna ang ilang mga pagtuo mga minahang isuon. Ug nasayod ta ang mga Hudyo naa sila kinaiya. Unsa kinaiya nila? Kinaiya nga insultador, kinaiya nila nga labay-labayon kanilang pangutana once ka dili sila motuo sa imo. Mao nang ang mga propeta nga gipadala alang dito sa mga Hudyohanon nga mga tao. Sila dili gid basta-basta ilang kaagi. Ug si Jesus gipadala po dito alang sa Israel. Karon mga minahang igsoon, atong masahon ang unsay gisulti ni Jesus. Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 paingon sa 40. Unya mingtubag kaniya ang uban sa mga eskriba o sa mga pariseo sa pag-ingon magtutudlo. Buot unta kami mutanaw og usa ka ilhanan gikan kanimo. Ano man di sila motuo ni Jesus. Nga nabanhaw siya. Nga si Jesus to, muungkad to, wala siya namatay. Ha? Dili na ta mo gamit og nabanhaw kay kung nabanhaw sa ato pa namatay. Kung wala namatay, wala nabanhaw, buhi siya. Dili sila motuo. Nangayo sila og milagro. Nangayo sila og timaan ni Jesus. Aron motuo minimo, hatagi mig pamatuod. Hatagi mig milagro. Unsa gitubag ni Jesus sa ilaha? Apan siya mitubag og miingon kanila, usa ka kaliwatan nga dautan ug mananapaw, nagapangita og ilhanan ug walay ilhanan nga igahatag ko kaninyo kundili ang ilhanan ni Jonas ang manalagna. Ha? Unsa gihatag ni Jesus? Ang ilhanan ni Jonas. Karon kinsa ni si Jonas? Si Yunus. Kung sumala sa Arabic, minahalig igsoon, gihatag nga example ni Jesus ang nahitabo kang Jonas. Unsa may nahitabo kang Jonas? Si Jonas mga minahalig igsoon, alto ni dali-dalion, gisugo siya sa Dios, sinugo sa Dios, paatuon siya dito sa Nineveh, o magwali siya dito sa mga katawhan, pero nagdumili siya. Ning adto noon siya dito sa Tarshish, sa Joppa, o nagset siya og sail sakay paingon dito sa Tarshish. Karon dako kayo ang bagyo
Samtang nagsakay sila sa sakayan, ang mga marino kaniadto naa sila sariling pamaagi. Kung naa sila makita nga muramag nasuko man ang nagbagyo man og maayo, unsa ilang kinaiya? Magkas sila og loads, magtangtang sila og mga karga. Karon ning abot na sa point nga si Jonah na ang ilang itambog. Unsa giingon ni Jonah ni Yunus? O ako ang obligado. Ako mo hinungdan ani. Tungod kay ning supa ko sa akong Ginoo, gisupa ko sa akong Dios. Ning supa ko sa akong agalon. So iitsa ko ninyo. Pero sila, tungod kay naluoy sila kang Jonah, ila pang ipangitaag paagi. Nga dili maunsa ang barko, nga dili nila iitsa si Jonah. Pero ning abot gyud sa point nga wala gyud sila mahimo. Until they agree nga ilabay na nila si Jonah. Si Jonah ilang gilabay sa dagat, pag human niya na pagkataod na ay dako kayo nga whale, balyena, o gikaon si Jonah. Si Jonah naasulod sa tiyan sa isda, 3 ka adlaw o 3 ka gabi. Nagampo siya sa Ginoo. Dito 3 ka adlaw, 3 ka gabi, o gisuka siya sa dakong isda dito sa seashore. Dito sa dalampasigan. Pagsuka dito sa dalampasigan, buhi si Jonah. Mo na giingon ni Jesus. Sumala sa gisulti ni Jesus, 12:38 paingon 40, ingon si Jesus kanila. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Ingon si Jesus, kay ingon nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda, sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, sa maong pagkaagi, ang anak sa tao magapabilin sa kahiladman sa yuta, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Unsa daw? Unsa giingon ni Jesus? Ang iyang example nga gihatag, ang example ni Jonah. 3 ka adlaw, 3 ka gabi, istiyan sa isda. Moto nga si Jesus, aron mo tuo mo sa ako ang nahitabo sa ako sama sa nahitabo ka Jonah. Ang pangutana karon, si Jonah sa panahon nga giitsa siya sa mga marino, patay ba siya? Buhi. Sa panahon nga gikaon siya sa isda, patay ba siya? Buhi. 3 ka adlaw, 3 ka gabi. Sa tiyan sa isda, patay ba siya? Buhi. Pagsuka sa isda ka Jonah dito sa dalampasigan, patay ba siya? Buhi. Karon si Jesus mga minahal ingon siya, ing ana po lang nahitabo sa ako. Sa ato siya buhi. Si Jonah wala na banhaw. Wala na matay tapos na buhi. Siya buhi, wala siya namatay. So si Jesus po ingon siya, ang nahitabo sa ako sama sa nahitabo ka Jonah. So wala pud siya namatay. Mao ka na mga minahal nga isuon. Kung walay milagro ato, patay si Jonah. Pero naay milagro, mao tong buhi si Jonas. Ug ang milagro buot pasabot po ni Jesus. Nga kung unsay nahitabo kang Jonah, mao poy nahitabo ngadto kang Jesus. Nantawa mga minahal nga isuon ha. Ang uban, muingon sila, kinahanglan, mamatay gid siya. Mamatay gid siya. Ngano man, ning tuo man sila sa kang Pablo. Kung wala na matay si Jesus, wala na banhaw, di sila maluwas. Munang ilag yung paningkamutan, iduot gyud nila nga si Jesus namatay gyud, tapos na banhaw. Kaya kung wala siya namatay ug wala siya na banhaw, ingon si Pablo, walay kapuslanan ng inyong pagtuo. Walay kapuslanan ng among pagwali. Pero igsuon, atong hibaluan. Kami mga Muslim, dili mi motuo nga si Jesus bakakon. Nagtuo mi kang Jesus. Matarong siya nga tao. Igsuon, makaguol. Ngano man? Makaguol kaayo ang mga nag-angkon nga sila mga Kristohanon o nahigugma sumusunod ni Kristo, pero ang ilang gusto mamatay si Jesus. Pero ang mga Muslim dili mo tuo nga namatay si Jesus ug nalansang sa krus. Ano man among gimahal si Jesus. Ug mo po nagisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran. Mga minahal nga igsoon, kung naa kay subayon diha nga mga kasulatan, makita nimo diha nga naay diferensya. Unsay diferensya? May tungod sa pagkalansang ni Jesus sa krus. Sa uban nga gospel, gisulti diha og si Jesus gilansang sa krus anaa sa ikatulong nga takna. Unsa na ikatulong nga takna? Sa oras sa mga Hudyo, ikatulong nga takna ang buot pasabot alas 9 buntag. Alas 9 buntag. Sa lain pud nga gospel, sa lain nga libro, giingon diha og si Jesus nalansang sa krus ikaunom nga takna.
Ikaunom nga takna unsa nang orasa? Alas 12 sa udto. Karon namatay siya alas 3. Ikasiyam nga takna alas 3 sa hapon. So, more o nagkausad sila diha. Nga namatay kuno siya alas 3. Alas 3 sa hapon. Karon mga minalang igsoon, ang majority sa atong magtutudlo, mas pabor sila atong nalansang si Jesus sa krus. Ikaunom nga takna. Sa ato pa sa ikaunom nga takna, gilansang siya alas 12 sa udto. O namatay siya alas 3 sa hapon. Ikasiyam nga takna. Karon, 3 ka oras lang siya dito sa krus. 3 ka oras lang siya dito sa krus. Sumala silang ikasulti ha. Majority mo sulti 3 ka oras lang si Jesus dito sa krus, mga minahaling igsoon. Karon gidali-dali siya tangtang. Ngano man pagkaugma Sabado man. Nya dili man pwede sila manghudyugod sila. Magbalantay og adlaw Sabado. So, pagkaugma Sabado, anang salop, ilan ang gitangtang si Jesus, 3 ra siya ka oras. Paguman ilang gibutang dito sa kwarto, dito sa lubnganan. 3 ka oras igsuon nga nagbitay ka diha sa krus. Nalansang ka. Paminaw nimo, ingon ana kadali matay ang tao. Ha? Ingon ana kadali. Mo na mga minalang igsuon, nagiklaro na sa Quran. They follow nothing but conjecture. Ha? Illa tiba'a dhann, ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sila ilang gisunod, gawas conjecture. Huna-huna lang, pangagpas lang, haka-haka lang, tungod kay wala sila klaro nga kasayuran. Malahum bihi min ilmin, wala kanila ang sigurado nga kaalam. Ha? Illa tiba'a dhann. Gawas nga sila nagsunod-sunod lamang og mga tumo-tumo, og mga haka-haka. Karon mga minalang igsoon, ngano di ay? Anong dili man pwede nga ibitay siya dito sa adlaw Sabado? Sumala sa Deuteronomy kapitulo 21 bersikulo 23. Ingon diha, His body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day. For he that is hanged is accursed of God, that they land be not defiled, they land that not defiled, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. Sa Bisaya ingon dire, ang iyang lawas dili magapabilin sa kahoy sa tibuok nga gabi. Apan sa pagkatinuod gayod igalubong mo siya ni anang maong adlaw, kay siya nga gibitay tinunglo. Igsuon, siya kuno nga gabitay sa cross tinunglo. Karon igsuon, ang mga Muslim dili mo tuo nga si Jesus nalansang sa cross, nagbitay sa cross. Kay dili mi mo tuo nga si Jesus cursed o tinunglo, rajim. Dili mo tuo na nga siya tinunglo. Karon ang mga nag-angkon nga Kristohanon nintuo nga si Jesus gabitay sa krus. Ha? Sa ato pa, in order for them to survive o to be saved, kinahanglan nga motuo sila nga si Jesus tinunglo. Sumala ka na diri sa Deuteronomy kapitulo 21 bersikulo 23. Ha? Mao kana ang gisulti dinhi sa Biblia, mga minahaling igsoon. It was Sunday when Mary went to Jesus' tomb. Domingo ning adto si Maria sa lubnganan ni Jesus kadlawon. Karon minahaling igsoon, atong klarohon tong nga Jonah. Kung si Jesus namatay og Biyernes sa alas 3, unsa man ang una niyang 24 hours? Ang una niyang 24 hours, Sabado sa alas 3. Ha? Kuha ninyo. Sabado sa alas 3. Ikaduha niyang 24 hours, ikaduha niyang adlaw, Domingo sa alas 3 sa hapon. Unya, ang ikatulo niyang adlaw, 24 hours, Lunes sa alas 3. Sa ato ba dapat sugaton si Jesus nga nabanhaw kuno, Lunes na sa alas 3 sa hapon? Ha? Kay si Jonas tulo ka adlaw, tulo ka gabi man. Pero unsay nahitabo kay Jesus? Si Jonah tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Si Jesus nagsugod og alas 3 usa ka gabi, tapos pagkabuntag usa ka gabi ug usa ka adlaw, pagkagabi na pud usa ka gabi. So pagkaugma Domingo, igsuon gisugat na siya, kinabanhaw na siya. Sa ato pa si Jesus, duha lang ka gabi ug usa ka adlaw. Sa diretso nga pagkaistorya, dili siya 72 oras o dili 36 oras lamang. So kung moingon ta nga ang panag-ingnan ni Jonas mo'y basihan, palpak na po diha. Mo nagiklaro diha sa balaan nga Quran. Wala sila gisunod-sunod. Gawas lamang sa haka-haka. Haka-haka lang kuno ang ilang gisunod-sunod. Mo nang ang event
mahitungod sa pagkamatay ni Jesus sa krus. Nagkalain-lain ug wala nagkadimao. If Christianity depends on crucifixion and resurrection of Jesus, then there is no Christianity at all. Because Jesus was alive and not crucified. Si Jesus wala namatay, busa wala siya nabanhaw. Si Jesus wala po siya na crucified. Nga naman, tungod kay crucifixion o crucified, sumala sa Oxford o Webster's Dictionary, nga in order for him to be crucified or crucifixion, kinahanglan siya mamatay. To put to death by nailing onto the cross. To put to death by fastening onto the cross. Kinahanglan mamatay siya dito sa cross. Ayha siya matawag nga crucified. So wala man siya namatay. Wala man siya namatay, mga minangigsoon, wala po siya nabanhaw. Wala siya nabanhaw kay wala siya namatay. So walay resurrection o walay crucifixion nga nahitabo. Therefore I conclude nga ang Christianity niining panahon na mga minangigsoon hugno. Nahugno tungod ay ang pinakasentro sa ilang pagtuo. Nakabase naman sa pagtuo ni Pablo. Unya si Pablo, mga minahaling igsoon, dili lang nato ikalain, si Pablo, mga minahaling igsoon, ang iyang katudluan supak kaayo sa kun unsay gitudlo ni Kristo. Mao kana minahaling igsoon. Sa diretso nga pagkaistorya, kinahanglan atong tuuhan sa Jesus. Ang gitudlo ni Jesus kay kaluwasan, pagbantay tas mga kasuguan, sumala sa Biblia. Karon si Pablo ang iyang gisulti, wala na, okay na tanan, wala na balaod, okay na nabiyaan tanan, ano man, gilansang na nag-apil ni Jesus dito sa cross, wala na, luwas na tatanan. Dito na din yung sulod ang original sin. Original sin, na nakasala na kuno, kitang tanan, kailain na po din nga topic na, pero itouch lang nato gamay. Nakasala na kuno tanan, mao nang kinahanglan bayaran ni Jesus dito sa cross. Igsuon, dili man na makaturunganon. Kung ang Dios ingunaan ang iyang katuruangan, di na kumusimba ng Dios Ano man? Lantawa ha? Kung pananglit, adunay daghan din tao nakasala sa ako Aron pasayloon ako ng mga tawhana nga naay sala sa ako Kinahanglan ako patyon akong anak. Aron mapasaylo nako sila. Walay kapuslanan. Dili reasonable. Binuang nga pagkaistorya. Karon, ang usa ka kinabuhi nga walay sala, mo ipakasad-on nimo sa sala nga nabuhat sa uban. Ano man, pagbuhat na sala, nanghil siya sa imo ha? Wala bol. Mo ka na minahang igsuon, nga dili ka na makatarunganon. Igsuon, sumala diha sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 5, siya buhi, dili siya resurrected. O risen, bangon siya, buhi siya. Wala gingon diha, resurrected. Mo ka na'y kamatuuran mga minahaling igsuon. Karon, sumala sa atonement of sin, murag ba na ilang giingon, mga paborito kay nga bersikulo, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Tungkol kay giugman niya ang kalibutan, iyang gihatag iyang bugtong anak. Isuon mo na yan. Sino itong magatuo kaniya, walay kamatayon, makaangkon ng kinabuhing, walay katapusan. Mo ka na minahaling igsuon, iyang gihatag. Ang ila day yung tafsira na, ang ilang buot pasabot, ang ilang paghatag kaulugan, butan lang ito, tafsir sa ato Ang ilang tafsir na, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, iyang gihatag ang iyang bugtong anak, karon igsuon, ilang gitafsir diya, iyang gisugok mamatay. Mamatay. Pero na ako'y nalabyan diri. Naay nangutana, ato sa niklaron, may tungod na ng John 3:16. Naay tubag diha, makita nimo sa Ezekiel, Kapitulo 18, versikulo 20 o 21. John 3:16 versus Ezekiel, Kapitulo 18, Ezekiel 18, verse 20 and 21. 18, 20 and 21. Atong pagitaon mga minangigsuon. Aron maklaro yun nato ni. 18, 20 o 21 ang verse. Okay. 20 o 21 giingon diri. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang anak dili magapasan sa kasalanan sa amahan. Ni
ang amahan magapasan sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anha lamang kaniya, ug ang pagkadautan sa dautan anha lamang kaniya. So daw, ang pagkamatarong sa usa ka matarong anha niya, ang pagkadautan sa usa ka dautan anha niya. Ang kasalanan sa amahan dili pagapasanon sa anak, ang kasalanan sa anak dili pagapasanon sa amahan. Karon nigsuon, usa pa lang nakabersikulo, tin-aw na kaayo. Kung imong ipasangil, swerte kay ka. Ikaw nanulis, ikaw nang rape, ikaw may nangawat, ikaw tanan. Ya, si Jesus imong pabayron sa imong sala. Dili makatarong nga nigsuon. Mo na nga mismo ang Biblia nagsupak ana. Nagsupak ana. Kay kana katudloan ni Pablo. Dili katudloan ni Kristo o dili katudloan sa Dios. Pero nigsuon na ako'y nakit-an diri ganina nangutana. Okay, Sheikh, may tanong ako. Ginusto ba ni Jesus na mapako sa krus? Seymour. Wala naman. Barakallahu fik. Okay. Masya Allah. Sige. Ginusto ba ni Jesus na mapako sa krus? Atong tubagon. Igsuon, gigusto ni Jesus nga malansang sa krus. Sumala nila. Pero sumala ni Jesus. Ang gisulti ni Jesus, mga minahal nga igsuon, luoy kayo sigdagway. Mateo 27:46. Kung sige ingon ni Jesus, Ilay, lama sabaktani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Gibasol niya ang Diyos. Diyos, nganong gibiyaan ko nimo diri? Luoy kay siya, nagilak siya. Ilay, lama sabaktani. Sa ato pa, usa to ka proof nga dili siya gusto malansang sa krus. Ha? Dili siya gusto malansang sa krus. Karon, sumala sa Mateo 26:39, si Jesus milakaw sa unahan, mihapak sa yuta, ug nagampo. Kung sa iyang giampo, o akong Ginoo, o akong amahan, o Dios ko, ug mahimo isaylo kining kupa. Unsa tong kupa? Kamatayon. Apan dili ang akong kabubuton may masunod apan ang imo. Unsa daw? Nagampo siya, nga isaylo ang kamatayon, isaylo ang kupa. Dili siya gusto magpalansang sa krus. Pero ang mga magwawali karon silang giingon, gipakamatyan, sa daw? Naghikog si Jesus. Gipakamatyan ni Jesus sa krus ang inyong mga kasalanan. Igsoon, luoy kayo. Ayaw bunog si Jesus tungod lang sa mga kasalanan sa ubang tao. Dili ka na makatarunganon mga minanay. So wala siya minguyon o wala siya magkagusto nga siya malansang sa krus. O sa Islam wala man siya nalansang. Pero sa mga Kristiyanong pagtulunan, tinubagi kan silang kaugalingong Biblia, dili niya kagustuhan nga siya malansang sa krus. Nagampo pa siya nga isaylo ang kupa sa kamatayon. Unya diapod iya paggibasol ang Dios nga nganong imo kong gibiyaan, ili lama sa baktani. Pero diya sa Islam dili mo tuwana. Kay wala man siya lan sa cross ug ang propeta dili po na magbasol sa Dios. Dili na niya pagbuhaton. Sumala po diya sa Marcos. Ato na ning tibason. Dugang Marcos kapitulo 15 versikulo 34. 15:34. Okay. Marcos 15:34. Ang sige ingon diri. And at the ninth hour Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Og sa takna nga ikasiyam, misinggit si Jesus sa usa ka makusog nga tingog nga nagaingon, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Diyos ko, anong gibiyaan mo ako? So gidugang na po diha nga siya wala mo uyon, nga siya malansang sa cross. Og nagpamatuod ang Biblia, gipamatud-an nato karon nga ang kasalanan sa usa ka tawo anha lamang kadiya. Ang pagkamaayo sa usa ka tawo anha lamang kadiya. Ang sala sa amahan dili pagapasaanon sa anak, yang sala sa anak dili pagapasaanon sa amahan. Mao pa nagisulti sa balaan ng Quran. Daghan kayong aya diya sa balaan ng Quran. Baka na mo igisgutan. So, bitaw fik ustad, itataglain dere mga pangutana. Pa-shout out si Engineer Amrudin Ampaso, ang naghiusa o kinakusgang engineer sa Ahad. Ang naginusara, dili ang naghiusa. Masyaallah. Alaikum salam. Isa pa dere. Ato din pangutahan na dere.
Sheikh, Maribet Purog Pindaton. Sheikh, unsa ka tinuod nagisugat si Maria ni Jesus pagkatulo ka adlaw? Gisugat ni Maria si Jesus pagkatulo ka adlaw. Kanang Domingo, di ba sugat daw na ni Maria o ni Jesus? Unsa ka tinuod? Mo to atong gisgutan igsuon nga adlaw nga Domingo sa kapitulo 20 bersikulo 1 sa Juan. Niingadto si Maria dito sa lubnganan. Iyang nangita siya ni Jesus. Apan ang ilang nakita dito nga ang lubnganan, ang bato nawahing na, wala na dito sa ganghaan. Og ilang nakita paglantaw nila dito, walay tao. Empty ang tomb, empty ang lubnganan. Unya, nakita pa nila ang panapton sa lino katong ipangputo sa samad. Wala na. Naana dito sa daplin. Unya, ang bato pod nawahing na. Nakita nila wala si Jesus. Mobito tong si Maria, nangutana, kita siya laing tao, nangutana siya katong hardinero atong magbalantay sa tanaman. Unya si Jesus da ito. Iya pang ipangutana kung nakita ba nimo, sir? Nakitaan ba nimo? Kung imo siyang gikuha, asa nimo siya gidala? Kay ako siyang ipahilayo. Sir ha, yung gigamit sa English, pero pagbasa nato sa Bisaya nga Biblia, gitranslate lang Ginoo. Para lang yun mapamatuod yung si Jesus ng Ginoo. Sige na lang. Kay sa Tagalog, Ginoong man po na. Sa ang babae sa Tagalog ginang. So dili po to makapadiyos sa iya ha. So naapay laing pangutana diri. Kasagara mga ngalan naman yung gipa-mention diri. So alas 9:18 na. Igsoon, naapag yun unta tay daghan kay isgutan. Gabuhat pa ko og conclusion. Gabuhat pa ko gawa sa conclusion. Naapa ko'y gihimo diri nga the rise of Jesus. Dayon. Sige lang. Dagan pa manghigayon insyaallah. Karon mong pong orasa murag ting tulog na. So, basig na gipangkapoy na ang atong mga viewers and listeners. Basig maapas ra na to na og tubag insyaallah. So, pasensya na kay ang inyong igsuon na kinitanan pinaagi man ni sa tabang sa Allah, tawfik sa Allah. Bisan og ato lang yun ning gipaningkamutan. Bisan unsa kagamay sa atong kahibalo, naningkamot kita nga mapamatuod, mapahibalo sa makatawhan kung unsa ang kamatuoran mga minahal nga igsoon. Kung unsa ang kamatuoran. Kung naatay makita kay gamay ra man ining appear diri sa akong screen nga mga pangutana. So in case na atay maapas basin matubag ra nato sunod na pud nga program insyaallah kung buhi pa ta. So daghan pa kitag ang hisgutan ani. Kay ang atong hisgutan karon is Holy Week special lang. Kanilang si Jesus ba namatay ba gyud sa cross? Igsoon wala siya namatay, wala siya nabanhaw. Ano man, wala man siya namatay, wala siya nabanhaw. Usas pamatuod ang iyang lawas, nagpakita siya, mukaon siya, lawas nun siya, na siya'y unod, na siya'y bukog, igsoon, og siya minahal nga igsoon, dili siya angelize, og dili po siya spiritualize. Normal ang iyang lawas. Nahadlok siya, nadakpon balik sa audio, may mahadlok siya, mamatay. Mao ka namin igsoon. Pero akong klarohon, na si Jesus sa Islam, wala siya napatay, wala siya nalansang, sumala sa gisulti sa Allah, gibayaw siya sa Allah, gihipos siya sa Allah, ug mubalik siya. Mubalik siya. Usa siya sa timaan sa hapit ng adlaw sa paghukom. Mubalik siya para unsa? Para mutudlo, dili. Para musupak sa Islam, magpanudlo og bag-o, dili igsoon. Ano man ang Islam kompleto na. Mubalik sa Jesus, ipamatuod niya sa mga katawhan, nganing agree siya sa Islam. Og iyang i-prove sa ila nga wala mo nagtudlo ninyong simbaha ko. Wala ko nagtudlo ninyong nga Dios ko. Ang tao ninyo ako mga katudloan. Nagtudlo ko nga adunay usalama ka Dios. Ang iyang basihan, balaan na dayon nga Quran. Kung sige sulti ni Jesus sulod sa balaan ng Quran, inna Allah, sa pagtitunod ang Allah, Rabbi, ako ang Ginoo. Wa rabbukum, ug inyong Ginoo. Fa'budu, simbahan ninyo siyang mga Allah. Hadha siratul mustaqim. Mao kadto ang matulid nga dalan ngadto sa kaluwasan. Mao ka namin ang igsoon. So insyaallah, kung moabot pa ta sa sunod semana, di pa ta mamatay, aduna pay daghang isgutanan. Ang pagka-Diyos ni Jesus, ang Trinidad, ang Trinity, ang pagkaanak sa Dios. Daghan pa kita nga hisgutan mga minang igsoon nga kinahanglan nato masabtan. So insyaallah pinaagi sa tawfik sa Allah moabot pa ta patasan pa niya ang atong kinabuhi ug Allahumma balig na Ramadan. O Allah paabta kami niining bulan sa Ramadan aron kami makapahinulsol. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.